pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag kanyang tanan og niining adlaw atong gamiton sa pagpamalandong ang Ebanghelyo kinutlo gikan kang San Lucas uluhan 17 mga tudling city ngadto sa 10. No, nining maong Ebanghelyo si Jesus naghatag og sambingay ay tungod kini sa tahas sa sulugoon o iyang relasyon ngadto sa iyang agalon. Ang natural nga relasyon sa sulugoon ngadto sa agalon mao nga ang sulugoon mo alagad o mo silbi sa agalon. Busa si Jesus nagaingon og nangutana, aduna bay usa ka ninyo nga may sulugoon nga nagdaro og nagatiman sa karnero unya inigabot niya gikan sa uma, imo ba siyang ingnon dali diha og kaon? Imo ba siyang ipalingkod og silbihan? Imo ba siyang hugasan sa tiil og tagaan og tapis aron siya makalingkod og makatambong diha sa talad kananan? Sa ato pa wa gitingali ingon nato agalon nga mao'y mo silbi sa sulugoon. Ang sulugoon mao'y mo silbi sa agalon kay mao kana ang natural o ang naandan nga buluhaton. O kining maong pamulong ni Jesus iyang gigamit alang kanato sama ni ining maong sulugoon, matod pa ni Jesus, dili kita angayang pasalamatan tungod sa pagtuman sa sugo. Kung nakabuhat na kita sa tanan nga gisugo kanato, moingon kita mga sulugoon lamang kami nga nagbuhat sa among katungdanan. Mga sulugoon lamang kami nga nagbuhat sa among katungdanan. Kaning maong deklarasyon o sa kadeklarasyon sa usa ka tawong mapaubsanon, sa katawong nga maakuhon. Sa ato pa, dili kita gayod mo ilog sa ingon nato gahom o ingon nato otoridad ni bisan kinsa, kay ang atong tan-awon mao lamang ang pag-alagad o paghimo sa atong katungdanan. Kung himuon nato ang atong katungdanan diha sa pagsabot niini sa Kristohanong paagi, dili kita mangita og kinsay mudayeg kanato, bisan kining gitawag nato appreciation, affirmation og praises, no? Usahay ato man na siyang pangitaon, mo expect kita nga pasalamatan kita, dayon kita i-recognize kita. Apan sa Kristohanong pagsabot sa pagpangalagad, we don't care og dili kana dakong butang alang kanato. It's not a big deal kung diha sa atong pangalagad wala kitay material nga reward nga madawat. Kay sa pagkatinuod mato dinhi sa Ebanghelyo ni Jesus, gihimo lamang nato ang angayan nga atong buhaton og mga katungdanan og dili kita angayang pasalamatan. Bugat kini nga mga pulong apan kini nagahagit kanato diha sa mapaubsanong diwa o gingon man pagpadayon sa pagkugi sa atong mga buluhaton, paghimo sa atong mga katungdanan, bisan pa kung kining maong katungdanan para kanato morag walay consolation o walay mga rewards. So daghang salamat kaninyong tanan, maayong buntag pag-usab o ang Dios manalangin unta kaninyo. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.